Ganahan nga seafood ang pasayan, pansat o prawn diin gawas sa halapad nga kadagatan kini makuha ana asay nag-culture niini. Suruyo nato mga kapuso ang shrimp hatchery sa barangay Punta Enganyo, Dakbayan sa Lapu-Lapu nga maoy tinubdan sa gipasanay nga mga pasayan. Ani ang Regional TV presents. Sulod nining plastic container, gipakita kanamo ang tulo sa daghan nga mga mother shrimps nining shrimp hatchery. Sila ang tinubdan sa daghang mga pispis o fingerlings nga gisupply sa nagadiang prawn pounds dinhi sa Sugbo ug mga silingang lalawigan. Sa iyon tanahon apan makuti di ay kaayo ang proseso nining matang sa panginabuhi. Gipakita kanamo ni Konsehal Lito Pagubo ang tag-iya sa hatchery kung giunsa nila pagpasanay ang mga pansat o pasayan. Nata karon diri sa sulod sa culture tank sa Banami Shrimp. Important nga pasayan o pansat ni Konsehal. Kung ato makita, muna ni siya ang similya. Gagmay kay siya, moro siya og kanang mas gagmay pa sa nguyo-nguyo. Pero makita nato yung movement no. Padong diri. So larvae stage pa ni siya, Konsehal. Nganong init kaayo, Konsehal? So kani kinahanglan maguta og high temperature, ma-reach na mo ang mga 30 to 35 nga temperature pa kusog ang ilang molting. Active sad sila kusog sila mukaon. Kundi may kaabot ana magbutang mig heater. Sulod nining mga luwang ang hilabihan kagagmay nga mga napusa nga pispis sa pasayan. Samtang laki pusab sa proseso ang pagkaon aron sa pagpadago nini ang gitawag nilang cultured planktons. So kanay pagsugod, inito na mo ang tubig, naminitanan ang dagat. So among i-filter hangtod pagkabuntag mabugnaw na siya, amo na siya kulturan dire. So mauna ni siya. After 3 days, ibalhin na namo sila dire. No. So i-culture pa ninyo. I-culture pa gyud ang plankton, no. Gawa sa planktons, anausay mga imported nga pagkaon ug mogamit usab silang microscope. Kining microscope mo ni akong i-monitor sa ilang health ug sa ilang intestine kung busog ba sila or nikaon ba sila tarong. So kung empty ilang intestine, meaning dili mayo ilang health. Ang dili matugkad nga pasensya ug passion mauyawi ni Pagubo sa iyang panginabuhi. Mausab kini ang naghatag og panginabuhi dili lang kanila kundi dili lakip na sa iyang matrabahante ug sa iyahang mga ginagmayng kliyente. Usa lang siya kayanong trabahante kaniadto apan may desisyon nga magnegosyo ug siya na usab karon ang nagpaambit sa iyang katakos ug kahibalo. Naay opportunity sa gawas ni try ko didto. So sa dito nako naa sa opportunity pag training na may eskwelahan dito nga hapon ang tag-iya. So naningkamot ko nga nagpa-enroll sa ko dito. Mo to na develop nako akong knowledge sa aning shrimp. Hangtod nga nailhan ko bisan nakaabot na kog Saudi Arabia, Africa, Vietnam, India, Thailand, Indonesia. Mao nang mga nasod nga nakinanglan pud sa akong serbisyo. Si Lito Pagubo, usa lang sa mga buhing testamento nga ang paglambo sa kinabuhi dili lang sa panarbaho kay mas dako ang kahigayunan sa kaugalingong negosyo nga ikaw ang amo. Gawa sa iyang negosyo, si Pagubo konsehal usab karon sa barangay Punta Enganyo. Ako si Alan Domingo. Kini ang akong short dokyo.